nga karon nga nakaila ka na sa plano sa Dios, buhaton jud nimo ning upat ka mga butang. Ang una nay iliso imo kasing-kasing sa Dios og paghinulsol. So ang paghinulsol na dili ni siya pagbasol, pag-usab ba sa atong batasan. No, kung kaniadto nikalikod ka ba sa Dios, nagbuhat ka ba sa maayo o sa lutan, mo nang nanglayo sa Dios ang atong nauna. No, ningon siya sa Mateo 4:17 nga paghinulsol mo kay duol na ang gingharian sa mga langit. So ang paghinulsol din ay mao lang day ni ang pag-usab sa atong una. No? Munang ikaduha nay mo dunay ang kaduha mo ning mutuo ug mudawat. Ang pagtuo na dili lang sa pagtanotando lang, pag-uyon or pagdayeg ba. Pananglitan nay kanang tagaan kag usa ka relo no sa usa ka tawo. Dili lang paigo nga motando ka lang nga mudayeg ba nga kanindot anang relo. No dili lang paigo nga mudayeg lang ta usa ka butang nga gihatag kanato. Nagkinahanglan jud natong dawaton aron maato kining usa ka relo.